Sayron ta ang spread kindness story sa mag-asawang Liog Isabella Francisco sa Davao City, di naglusad kini og pizza for a cause alang sa mga nasunugan kani adto sa Agdao, Davao City. Sir Lee and Ma'am Isabella, good morning og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta kayo? Good morning, Attorney Resty. Good morning sa tanan, especially at Home with GMA Regional TV. So far, so good. Syempre, bago nato hisgutan ang Pizza for a Cause, gusto sab namo mahibalaan ko paunsa nagsugod ang inyong incoming na business na pizza parlor. Funny kayo to, Attorney Resty, kay tell you honestly, really just to the tao ng pizza. But because, syempre, as a supportive wife, akong husband, niligid siya mag-bake, magluto-luto. Tapos, makita na ko sa iyo na gusto niyo siya mag-try. Kay, I think he's been into pizza industry po yata for the past 12 years. So, gusto niya i-master ang iyang masterpiece. So, one time, ako sa iya, sige, matry ta. Pero sa isa ka kondisyon, gusto na ako katuingon ani na lasa or gusto ko thin lang. So, nag-date me. Nag-date me like every Friday, tamo rest day. Nagatilaw mig laing-laing klase na pizza or nagakaon mi magtigasa. And then it gives him idea kung unsa jud akong gusto sa pizza as a pizza kay para magud sa ako dili jud ko ganar pizza kay mura lagay siya pan ipatungan og mga palaman which is dili jud okay sa ako. And then mao na to hinahinay. Sa inyong tan-aw paunsa pod nakatabang inyong pizza business karon nga ania pa ta sa pandemya. Nakatabang siya as naka-earn gamay. Daghan siya natabang actually as para sa mga tao, kay usually Attorney Resino ang amo ang mga staff pili namo tong mga mga breadwinner or mga lagyo sila nga mga nagpuyo. We also wanna maintain na makatabang dito sa amo ang community, small community. Pareha atong naay nasulugan diri dool sa amoa, naghatag mi, nag-donate don ana, and at the same time among mga staff pinatabangan gid namo in our own special way. Especially karon na pandemic, daghan jud kaayo nang hinahanglan. Since na-mention naman nimo Ma'am kinsa ni inyong gipang tabangan, can you enlighten us further about this Pizza for a Cause? Pizza for a Cause. Ito siyang nagpa-Pizza for a Cause, I think that was way back in November, October ba to siya. Nanay nasulugan diri dapit sa may San Antonio. So tanang proceeds ato for 348 na pizza ato sa ilaha. Tanang gipamalit na ko og mga canned goods, ay nag-donate og mga clothes, mga bugas, tanan. So gi-donate namo sa ilaha tanan. Ang proceeds ato na activities yatag namo sa ilaha. Syempre, daghan kaayog na inspire sa inyong initiative na apa ba mo'y plano kay padayon kini? Depende sa situation, ma'am. Kung hindi jud, ang wag yung main goal is katabang jud ni. Unsa po ang inyong feeling, Sir Lee ug Ma'am Isabella, nga daghan kaayo mog natabangan? It feeds our soul. Maski dili gani ka dato or dili ka adonahan para ihatag tanan ang pangangailangan sa tanan. So I think pag pinasing-kasing yun mo na buhaton or ihatag, there is a contentment yun and happiness. Sa mga nananaw nato karon na buot pod magsugod sa ilahang mga sariling negosyo, adun na mo'y mga practical tips naman alang kanila. Don't stop and continue. Matter ano ang mga narinig yung feedback, left, right, comment sa Facebook. That's normal lahat yan. Natin yan maiwasan. Kaya we can please everyone. And then yun, hard work. Hard work lang. Patience. Patience lang. Sooner or later, yun, ma-achieve natin. Never stop believing, of course, sa kay Lord. Kasi I know, pag time na good din everything follows. And then, as long as you are happy with what you are doing, and also nagatuog yun mi og good karma.
Daghang kaayong salamat Sir Liog, Ma'am Isabella, and we wish you all the best po sa inyong negosyo. Daghang salamat sa inyong malasakit alang sa ubang tao. Daghang salamat. Daghang salamat sa Attorney Resty and sa tanang nagatanaw sa At Home with GMA Regional TV. Ayong buntag.